usa ka makakilig nga proposal mga kapuso sa usa ka PNP personnel ngadto sa iyang girlfriend nga usa ka sakop sa BJMP. Atong saksihan kini pinaagi sa report ni Luan May Rondina. Sa pagsud pa lang sa trabaho ni JO1 Jonalisa Camacho karong adlaw, nahibong siya nganong nagtapok ang iya mga kauban sa gawas nga bahin sa admin office sa Lapu-lapu City Jail. Og didto nagpaabot usab ang iyang boyfriend nga si patrolman Winifredo Bocalon. Tulo ka buwan nga giplano ang proposal, pinaagi sa abag sa mga kauban ni JO1 Jonalisa ug sa warden mismo sa Lapu-lapu City Jail, Jail Superintendent Jessie Kalumpang. Gikulbaan ma'am niya. Nagpasalamat po nilang sir ug ni ma'am sa support. Akiram kay seryoso po ko sa babae nga kung gi-propose laban po sa ako siya. Kapin sa tuig na silang nagkauyab nga nagsugod lang pinaagi sa chat. Kung si Patrolman Bocalon ang pabuton, buot niyang karong tuiga na sila magpakasal. Apan kay buot usab ni JO1 Jonalisa nga mahanay ang tanan, nagkasabot silang sa tuig 2021 na magpakasal. Uban ni June Solon, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.